Musulod na kuya! Magtarong eskwela, basta hindi na pagka masulod ng eskwelahan. Impas ako ah. Musulod, lagi ko! Balon, be! Sige ka mayong balon, hindi ka magtarong eskwela. Bro! Moro na akong balon! Ayaw lang anak, kindi. Kaysa anong banda, way balon. Makabusog dahil ni! Ilaw, kram ganita man! Nakabusog, mana. Pwede magyanin mo tungaon. Pag-receive na isa. Si kuya, kagamay anay, tungaon! Saman, gusto ka na? Nagwaon ko na. Sige na lang, oy! Kuripot kayo, bay! Bantay mo absent ka. Absent gyapon, kisa may ganahan mo eskwelaan eh. Kindi ray baon. Grabe po ni Jatang nga pagkaon ni kuya, oy! Kindi! So kami makabusog ba dahil ni? Natuwa siguro siya lalim mo eskwela nga walay baon. Diba nung bugo pa kayo ta? Musamot nagkabugo ani, kay kindi ray kinaon. Pero sige lang, saon taman, kuripot man tag magulang. E, B, C, D, E, F, G. Gulin? Takloy! Mato na kag-school? Oh, ngano di ay? Sabay na lang ta, kami school wampod ko. Gulin? Unsay baon nimo gulin? Kanon ra may gihatag ni mama. Wala day kay pang recess di ay. May pako nakoy kindi. Ngi, mapas mo man ka na, may paman ko kay manguhar ko karon og bayabas. Nay daghang bayabas sa kilkilid. Ni, makadaot man pud ng bayabas. Pero gulin taysa, may sulod jud ka sa eskwelahan gulin. Oy, pride ba ako, first honor ko, sayang kayo. Gulin, ayaw na sulod gulin. Ayaw na to tong luxury car ni Papa at ang drivean. Ha? Tinuod? Nailaksuri ka rin papa? Oh, na! Engineer ba akong Papa no? Ah, sige, sige, di lang kumiskwila kaya itong ayaw na luxury car sa iyong papa. Tara gulin! Asa rin nagtarmaho yung papa Takloy? Naman na siya i-contract good karon ba? Bantog di ay kakwartahan kayong papa, kay kontraktor na di ay, dagko kayong bungot. Alangan! Asa man dapat ang luxury car sa iyong papa na Takloy? Turaw! Hala, ninduta na Takloy, oy! Unsa day gubana? Nabangga maguna ko na ato niya aging adlaw gon, natanggal ang ligid. Ah, saya nga pod. Mahal diyan na kayo kay naay mga ingana ang artista. Ganin nyo, mahal gani kaayo. Ah, dalir na yung Takloy kay hawd na kumayo ka sa ingana nga mga sakyanan. Sige daw gulin, tara. Tanawa dito kung sa'y guba gulin. Ligid ray kulang ani Takloy. Sige gulin, soran ligid daw ko ha. Ay tama no. Takloy, okay na, manakay na ta. Sure ka gulin, tara. Excited na kay ko gulin do. Wala ninduta ani oy. Wala niya mo maayo oy. Takloy, kinsa may mo drive? Ikaw na lang drive kay bright ka. Sige, sige. Bye, sa Takloy. Sige na gulin, paandaran na gulin. Sige, sige. Ala, kukuha ka andar oy. Kambiyahin na gulin. Sige, sige. Hala, grabe kambya ba? Segunda man ritso. Ana, manam right. Wow, hanulag andaroy. Naayo na giday mo gulin. Basta ako, karaan kong damang. Umya bright pag yun. Sige na gulin. Buyluhit, turbuhit. Ay para makaabotang sa'yo. Sige, sige. Kusuga na yung turbo Takloy, oy. Kusuga, oy. Gulin, hina-hina na siguro kay pati nakabangga kang tao. Hala, lagi na yung tao di ay. Kunin, kay break na kay Takloy. Kapag hindi ako tao, karon. Ingon ka, bright ka. Kita mo pang Takloy.